Salamat sa atong nagduyog diri si Sir, no? Dagko na yung taon siya singot. Sagol pa na iya kakulba. Siya mo ni Puli ni John Michael, kato atong gitarista diri alas 3 kay kuha na siya, humana siya eskwela, OJT na. So inaot, maayo iya ang paglampos. Salamat sa mga kauban nga choir nga naa din eh. Taga-kuani sila, no? Reverse, Dato Tangkilan Barrio site katong dito sa covered court tapit nga kapilya. Nya ingon diri sa San Pablo mga igsuon nga kaniadto kuno kaaway ta sa Dios. Nya karon nahimo na tang higala sa Dios. Mangutana ko ninyo, unsa man mo? Kaaway sa Dios o higala sa Dios? Sure? Sa unsa mo paagi nga mahimutang kaaway sa Dios, matag panahon nga mohimutag sala, nahimutang kaaway sa Dios. Sige, taas kamot ang walay sala. Ingon mo kahigala mo sa Dios, mga kaaway mo dahil mong dako sa Dios, kay naay mga sala. Danawara. Mauna nga nahimo day tang higala sa Dios not of our own merit. Dili tungod nato o kinsa ta sa atong paningkamot. Nahimo tang higala sa Dios kay gusto niya, siya mo'y nagbuot. Nihatag siya kanato sa gasa, blessing. Matod pa ni San Pablo, pinaagi sa pagpakamatay sa iyang anak dito sa krus, nahimo kitang higala sa Dios. Sa atong kaugalingon lamang, nahimo tang kaaway kay kita nakasala. Apan tungod sa kabubuton sa Dios, sa sakripisyo ni Jesus, nakadawat kita sa gift or blessing of friendship with Jesus. Mao nga nahimo tang higala sa Dios tungod sa grasya, tungod sa gasa. Mao wala tay angay ikapanghinampo. So unsa may atong himuon nga ingon ana mo day ang nahitabo? Magpasalamat o manghambog? Saman asa man ang duha? Magpasalamat, manghambog. Magpasalamat. Mo nang naamo diri, magpasalamat. Sa ato pa, ang tanan niya ay natong mga buhat nga maayo. Ang tanan day natong mga kalampusan, dili ta angay manghinambog. Kay ato ning naabot, isip gasa, panalangin sa Dios. Wala di tay angay ikapanghinambog bisan unsay atong maabot. Kay kini nahitabo na dawat nato tungod sa Dios. So karon unsa may atong buhaton? Ang pagpadala ni Jesus, ingon siya, adtuan ninyo pagmisyon mo, ingon siya, yung gisugo ang mga apostoles. Kita usab iyang gipadala, adihas tong bunyag, nakaambitan nin maong misyon sa mga apostoles, ang misyon ni Kristo, ug iyatang gipadala. Asa man mo gipadala? Para sa mga estudyante, gipadala mo diha sa inyong classroom to be role models, to be good examples ng mga estudyante. Mao nga kon nagtuon mog tarong, attentive dito sa inyong teachers, pag-exam dili mag-cheat, dayon dili mo manglimbong sa allowance sa inyong ginikanan, honest, hard work, no, study hard, na inyong gipadayag, inyong gipakita nga kamo higala o pinadala sa Dios. Muna ko ingnon mo nga, nindutan ni mo'y buutana kay ni mong pagka-estudyante, swerte kayo ang imong ginikanan. May nga ka nga, ayaw, gipadala magug ko ni Kristo. Higala magug ko ni Kristo. Mao nga ako ning gibuhat. Kay kung dili pa na balbahutog kay kung dako. Muna mga estudyante, abi ninyo, kung dili mo
tinarong, kamo ba nga batanon, magbinulakbol mo, niya magsigiraglaag-laag, walay klarong kung yung kinabuhi, priorities. Unsa may tabo ninyo, nagpakauaw mo, dili sa inyong ginikanan, sa inyong kaugalingon. Kaya nga naman, imagine, gihimo kang higala sa Dios, pero nagkinabuhi kang kaaway sa Dios. Sa mga bana o asawa nga ni adiri, ingnon kasi mong asawa, dong anong buutan magkakaayo. Sa ngalan ni mo, Orne, asa? Ha? Silvestri. Ingnon kasi mong asawa nga, Silvestri, anong buutan magkaika? Bisag na upaw-upaw kagamay, buutan, maghihapong buutan magkaika, pagkabana. Tungod ba kay kaabag ka? Mayroon ka, no? Dili tungod kay kaabag ko. Hadlok kag i-suspend ka sa pare. No, dili. Nga naman, ganong buutan man ka. Kay higala ko ni Kristo. Mayroon ang mga customer ni Albert. Nga naman ka, Brad Albert, di man ka manglimbong sa imong negosyo. Honest magkay ka. Manghatag pa dyan kag bugas ito sa mga pobre. Tungod ba kay nadato nakaani? May si Albert nga, ay dili ay. Tungod kay pinadala ko ni Kristo. Higala ko ni Kristo. Ngano man ka, nga buutan mo ka nga choir, lektor, dili jud ka kabalo manglibak, dili jud ka kabalo mangaway. Tungod ba kay lektor ka? Sa may tubag, kay higala ko ni Kristo. Kagod pari, Pader, ngano di man ka manguhag kolekta? Walang mo kabalo. Ano di man ka manguhag kolekta para imong isuroy-suroy, inom-inom. Kay pinadala ko ni Kristo. Mga asawa, maingnon mo sa inyong bana, day, nga nung madyo ka mangitaglain, nga pala hubog man kay ko, unya usay, ako padyo kang kulatahon, irresponsable kay ko nga bana. Sa may tubag niyo mga asawa, maingnon day mo, sus dong, ay gipagingon anak, kay kung ako rin kaugalingon sa ligan, dugay na kang gihaya. Ako na dyan kang gihiluan. Pero kay pinadala man ko ni Kristo, ako dyan kang panggaon, ikaw buanga ka, hangtod sa kamatayon. Ingon anak, kay pinadala ko ni Kristo. Ma'am, mga teachers, ma'am, nganong maayo magkikamutudlo, klaro mo dyan kayo nga nagtuon ka sa imong klase, ma-inspire ka iminimo. Nga naman ma'am, gusto ka mahimong supervisor, principal, dili. Kaya pinadala ko ni Kristo din sa inyong classroom. Konsihal, kapitan, nganong di man ka mangurakot, nga halos tanan ron, kurakot naman kaayo sa gobyerno. Dili, kay pinadala ko ni Kristo. Hinaot pa unta, makaalimad-mad. Muna mga igsoon, kini di ang pagpadala ni Kristo sa mga apostoles o pagpadala po nato isip nga binunyagan. This is about setting the right direction in our life and to live meaningfully sa atong pagsunod sa gisugo ni Kristo. Na ang tanan natong pagabuhaton dili tungod kay doon na tayo makuha o dili tungod kay nangahadlok ta kay silutan, kundili tungod kay diha sa kasing-kasing pinadala ko ni Kristo, higala ko ni Kristo. Mao nga akong buhaton unsay sakto. Kung mao nay atong himuon mga igsuon, doon na tay klarong direksyon o destinasyon. Mao na nga dili magsapayan kung unsay nahitabo sa atong kinabuhi. Bahalag muratag na alkatsi, muratag na dihado din sa kalibutan. Kay madihado man jud ka, mura man jud kag alkansi kung magbinuotan ka diri sa kalibutan, okay ra gyud na. Ang importante, you are walking on the right path. Klaro ang imong direksyon o imong destinasyon. Nabitay na ay usa ka batan-on kay nedto mga igsuon. Gwapo ba to siya?
Sa, ba, sa una pa to, no? Kanang bago pa dyan kong pari. Nakailami, dikon pag yun ko. Gwapo siya, no? Then ko active kayo sa simbahan. Nga doon na siya uyab nga kritik yun yung inlaba. Ang sa pong buong-buong tumbayana. So nang kahalos ang tanan niyang allowance, iyang tigumon, then iyang bangkahan ba, iyang paisnakon, pinangga kanya, unsay pangayon sa bahay, hatag yun dayon siya. Ya sa una kay katong cellphone, katong pamantong tuplok, katong baratuhon kay ba, na ibuno ni mo, di ragyo maguba. Ikan, walay load, palitan day load, nangga kay ba, snack, skin di, snack na yun. So karon pag-college na sa babae niya, siya po ko anak, kanang happy din siya mo graduate, first year itong babae. Nakauyab mo naglain tos di pulog. Buong-buong tumbayan na nga, bati mo sa tugnaw to yung uyab, ay ang nauyab ba? Ito yung uyab nga usa, yung biyaan, yung gibudhian, gwapo, buutan ba? Ngita po siguro siya bugoy-bugoy. So na-discourage ka itong kailan ako nga pugi. Sus karon natingalan lang ko, eskwela ko, akaning pag-uli na ako, nitiwas ko sa kong kurso ito sa Manila. Pag-uli na ako, kay di naman siya gwapo. Nagwapa naman. Nagwapa, nabayot. Nabayot na siya. Kung may pa nagpari ka do. Ana. So anyway, sa iyang ingon ana siya, la na, di na siya musimba, siya laag-laag, then hangtod na sa ko laing parokya, ana, mga after 2 years, nakita kami, na may kuan. naman diri. Kuhoy, ganun natubuan mga anak. Siya pa din inom kong dagan. Anak mo din, kung mainom ko nung kag, amo, tinuod ba na? Mainom ko nung daghang pills mo. Dako. Mo otubo. Kupastilan ka, sayangan ni mo. Siya, pader, ani mo na yung ginabuhi, pader. Ako magining choice, ana ba? Sa pagka-assign na ako dito sa Manukan, pila ka tuig, gipatawag na ko. Patawag na ko, ako give ko no iyang gipangita. Pag ato na ako dito sa ilaha, mura siya bulag pinikas. Kahigda dito, niwang kayo sa tanan din. Bahu kayo. Bahu kayo sa tanan. Cancer. Cancer siya. Breast cancer. So karon, agi siguro to sa pills, no? Anyway, so pag kuan ko niya, wapo ko niyang edad ato, 20 plus, cancer siya. Gikan sa pagkagwapo, wala siya gwak-gwak, ugnaw. Pato na ko dito, say-say din siya kinabuhi. Ana, ang iyang mga desisyon, ang mga sayop niya, ana. Ko nga, pero sa iyang pagsay-say mga igso, naghilak yun siya, nagmahay siya ba? Kanya, ingon siya, kini mo'y, di na ako maliptan nga iyang ingon, Father, kung makalimot yun di ay ang tao, na hinimo siya sa Ginoo, mahimo gid siyang way klaro. Mamutoy nalimtan niya. Nawala ang value sa iyang pagkatao. Nakalimot siya nga hinimo siya sa Ginoo. Muna mga igsoon, bisag unsay may tabusong kinabuhi, we should not forget we have our mission in life. Gipadala tas Ginoo. Dunay meaning, dunay purpose kung asa ta dapit. Muna ko unsay dangatan na do diha, do not get discouraged. Do not never ever give up. Stand tall. Do what is right. Hinumdumi kanunay, pinadala ka sa Ginoo. Ug kung magpabilin ka nga matinud-anon sa imong misyon, bisag asa ka, God will be your strength. And you will arrive at your destiny prepared by God for each one of us. So mo ni atong kalimtan na dili gayud kita maluya bisag unsay atong masugatan sa kinabuhi. Kay gipili kita sa Dios nga iyang lungsod ang karnero sa iyang panon. We are meant for greater things.
We are sent as laborers into God's field or vineyard. We are meant to gather an abundant harvest with the gifts and blessings na gihatag kanato sa Dios.